Mga balay ipatukod sa Catarman, Northern Samar para sa low-income families ug informal settlers. Karong bag-o gipirmahan ni Catarman Mayor Antet Rosales ang usa ka undertaking kauban ng mga opisyal sa Department of Human Settlements and Urban Development para sa Pambansang Pabahay para sa Pilipino kun 4PH project. Itukod ang low-cost housing sa duha ka ektaryang yuta sa barangay Old Rizal. Base sa disenyo sa DHSU-D8, ang tukurong panimay adunay gidakon nga 27 square meters nga ibutang sa 4-story tenement building. Dugang sa ahensya, anaalang matud pa sa 3,500 ang bayaran sa housing beneficiaries. Selyado na ang pagpatukod sa neap-training center sa Northern Samar. Mibisita si DepEd Undersecretary Gloria Jumamil-Mercado sa Schools Division of Northern Samar niadtong June 30. Highlight sa iyang pagbisita ang pagpaligon sa partnership nga mopaligon sa edukasyon sa probinsya. Usa na niana ang katukuran sa National Educators Academy of the Philippines. Usa kini ka training facility para sa mga teaching ug non-teaching staff sa kinatibuk-ang Region 8. Ipabarog ang training center sa usa ka ektaryang duna nga idunar sa University of Eastern Philippines.